Oh, so mabagid siya. Ay! Amin siya sa mag-referee. Namungot ko si Ja. Sumba ko ta. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Robby Simagala guys. Sa atong channel guys na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys. And don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new upload. Ay! Grabe saga. Agoy ni ganapod. Labili kaya eh. Yung siya kay bang agoy. Agoy piti. Ouch. Hig. Ala, kabawas aw. Ala. Sabaan mo. Hala, ikan. Bang, sus, igo man to ba? Agoy ka, boss? Time out, oy. Time out na, oy. Pasam dito ni dok man na binang time out na to. Kadto may time out ni ay. Yan dito ha. Gulusot na ng ring. Sampai Paul. Ay! La. Agoy. Ay! Out! Agoy. Hala, bang! Yeah. Depensa gyud. Depensa naong. Kalodja puning doa, oy makaurot og hangin. Agoy. Hangat na ni, hangat na ay. Likay. Daan nangita ra siya time.
Agoy. Gi. Lambitan ako ng boss baos ba? Looy, di ka baos. Di ba po natag 2 minutes po sila na to si Baba una mag time out. 2 minutes po ka Pinoy. Ari mga players sa Pikas. Diya maghakas sa clear dapat aguban. Sa kagubang players. Tara sa Pikas. Dito. Ha? Tapos tindahan. Kumtos. Ay! Das dito. Last round naman ko siguro ni. Ay, naglikod na igo. Kapoya sa ding kuan na guys is dua sports. Sakit-sakit sa lawas. Ato pasalamatan ang pagsiugdan ng pagsigaw ng lupa. Mao si District Chairperson Vincent Aling Galalito. Asamor. Christina Palma. Uban sa Barangay Ganawa. Mao si Leticia Aligado, Iosiso Amulato, Salawina Amoy, Ricardo Morales. Sige, mag-ego ang naka-red. Nakabawas siya, nakabawas. Agoy. Ang Secretary Rina Isabel. Inong na usap sa Isti Galawa. Mamaw sila si kapoy na nagsumbag. Mura na ko na. Asa mag-green. Mura ko na yung mga umoy. Pareha na sila gikapoy. Ay! Ay! Salamat po ninyo. Kaya pa daw. Kaya pa. Kaya pa. Oh, gusto ko magigit siya. Ay! Awas na sa pag-grocery. Namungot ko si Ja. Sumpag ko tayo. Kaya ano, maning duwa nga singkong tagtaman, hangat sa bubuon kag tubig. Kuya ning duwa sington wali kay di ba magpabasa-basa. The winner is ladies and gentlemen, winner by unanimous decision, red corner, James Pinasa of OT. anak ako may daong. Ang green ni ay buwa green niya, buwa blue man ang isa. Nagilang mga premyo. Sorry sa siya. Mr. Bukong Salomona. Announcer your story, next story, Oliver. Mga tagas na tugangin gini kay nabot man sila sa 3 round. Katong una, katong nang malitagman ni
Murag first round ra ni surrender nag isa. Gidabu-dabuhan lagi. Kada bitong isa pud na kadabu-dabu lagi. Pas-pasan lagi niya sumbag. Ang komanda, Prince Magraso versus Pinto Taguma. Kamu sila. Ay. Gusto ko ang pasalamatan, isip ko Quezon na usa sa nangikamot na doon ay boxing ng Luna, o si Vincent Ali Garrido, o giyabatan sa atong punong barangay, Christina Palma, uban sa iyang mga kagawan. O katong pasalamatan mo sa katong mga PHW, kung ang atong mga Pangalitan Kuhan sila timing. Pareha sila timing. Niti sila mulihay-lihay. Tila wala kayo bakbak. Hi, B. Hey, baby. So good na. Saan, be? Ay! Sus. Pwede pa lang yun. Saktuha dyan pa na pag lesos kamera na. Pag lesos kamera na. Suktuan. Ladyo sa gilagputan ba? Diyos nga ako. Naka-green man siguro to. Ay! Ginoo ko inahan! Nabikil. Basta nabikil? Naigo yung anyan. Naigo yung gilid? Oo, mabantay. Mo din siguro to nawag isang hangin ani ay. Ginhawas ang laom. Ginawag laom. Inhale, exhale. Surrender na si Ja. Nasukamod layo, may siya gilagputan ganiha. Nagato nakuan.